lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko, ano nili akong mas gamang. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:45, nagbabalik po ang Hilas King Bernie Bitog-Bitog. At nagbabalik din ang celebrity taxi driver Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Sofer, mahirap talaga yan. Mahirap talaga. Totoo yun, totoo. By the way, we back again. I-greet sa angkon. Taga Ay, DPWH. by the way, before... Kasi naitabo kagapon day. Kagahapon, I will stay in the terminal of 30 years. There's a lot of... In the pantry. The pantry. there's the crew, the driver and the crew. The staff, the staff and the pickup of DPWH. We did not be great again. Ano yun sila? Wala sila nag-greet? Always dok-dok daw. No more great. Namino din sa itong mga taga DPWH? Of course. Oy, nag-hi daw ang mga writers sa taga DPWH. Good morning, sir. Pero good morning Rico sa tanang mga crew nila diha, ta mga staff sa DPWH. Good morning sa inyo. Nag-regard sa itong? Nag-regards among kuan ba, writer. Sa taga Tibok DPWH. There's a lot of crew of DPWH nag-regards siya. Wala yung specific nga tao lang. No more specific name. Okay? Ladies and gentlemen, ano yan natong Litos Quote of the Day? Sometimes the bad things that happen in our lives put us directly on the path to the best thing that will ever happen to us. Di ba niyo mabasa? Uy, ka-blur. HD ra ko ninyong i-download niyo image. Sige dabi, sometimes the bad things that happen Sa dunay mga panahon nga ang daotang butang nagmalipayon. saan malipayon? Happen? Happen! Nahitabo! Dili na malipayon. Dili may happy man to happen. Giusab na din eh. Nausab na ganinang alas 2. In our lives, sana, put na? Put us. In our life, put us directly. Og ang mga dahon imong gikuha, Ha? Si dahon? lives ba? Lives to, ang dahon lives. Lives, kinabuhi ni. Og imong kinabuhi, imong gikuha, Directly on the pair. Sana? Asa din eh? but Apat na. diretso sa Path. P-A-T-H-D-I. On the path. diretso sa kaang Ang kaang pato, P-O-T to. To the best things that will ever happen to us. ang maayong butang. What do you mean ever? Iber, katong taga Tiri Hills ba? Dating taga Ibis. Kameraman. Walay panahon nga nakuha ang tanan. Way pulos mga kagaya nga to. Cool. Ayaw. Cool. Ayaw, cool. Di kagaya Bernie, kagaya Lito. They're the hard Bernie and hard Lito. Kumusta mo doa? How are you, both of us? Si Lydia bisag bulag mi. The Lydia, but the time is will be break. Kung mag-away sila siyang uyab, Then the fighting the boyfriend, diri sa ako mudagan. I will go back for me. Ang resulta, The result, duk-duk na sa. there's a hammer, Apan! but Pag magbalik sila siyang uyab, to go back the boyfriend, malimtan na sad ko. I did not be remember me. O yan na ito mo! This is the starting of Love Life. Pre, kanina rin kasi tanaw ng yung cellphone, pre ba? Sige na po kag ulat ni Kuan ba? Ulat ni Lydia ba? Ha.
Dawa, pagit-unta ka, para magsilos ka ba? Oh. Diba, imong uyab. Di malil mo uyab, no? Kay bulang naman Oh, na. bulag naman eh. Lidya. Aman pre. Talawa. Unsa sila ka-switch yung uyab, Ha? Nga. Napa. Ay. Munang wala sa niko kayo naglakaw sila nag-road. Nagato sila sa Mount Millionaire. Mount Millionaire. Napa isa nag-uban sila ni amigo mo na ni sila ni Danny day. Nawa na raw. Nag-inom sila to naging gabi na raw. Talawa. Ay, gilang pre. Ay napa pre itong Domingo pre. Aman pre. Nagsinabaka siya sa ngoy pre na pre. Nya. Ilabay ng cellphone mo pre. Nung sumidami. Wala, gipakita lang ako sa imo pre. Basig mo, sunglod mo masakas bukid pre. Ako to sugon ipahulog na yung uyab pre. Diba, gignanta ka? Tingala mo kunin mo nga bisag bulag na mo. Sige ra mangyapo kag kuan-kuan. Ay pagpatinta lang ng bayhana. Mingo kay pre, grabe gud siya pre. Ay, sis. Ako siya pre, para maka-move on ka pre. Kita ka dong pag-ani niya pre nga mabugas siyang sayang pre. Gilili man ako pre. Bugasom na sa lubot pre no? Ha? Asa ka na binali pre? Ha? Asa ka na Ano dito sa kilid? bantog Katubang nagpababoy-baboy. Ako man nagpababoy-baboy sila alam. Ala. Katana na? Ikaw na ito pre. Ako to. Abi na ang baboy to pre, gigutom pre. Grabe kasi Lydia to pre. Mo lagi niya. Pero ang ending, asa man siya ko padulong. Siyang uyab gyapon. Okay lang pre. So bosa ako sa imo pre, kalimti na sa pre. Ako sa imo, pre. Kuhaan tagag sa amin pre ha. Okay, kadlok pre ha. Tara ba? Gwapo man ka pre. Daggan pa kay mga chicks pre nga. Sa Picas boarding house, dagay gwapa dito. Ayun na, kalimti na si Lydia pre. Katong Galileo niyo pre. May pa pre ba? Limtan na ako pre ba? Limtin na. Ayun na, limtan. Kay nga na pre, ano? Unyag mo balik sa mo ah. Si guwapo kay di katong pag-anipil guwapo kay yan inat sige pa. Mau lagi na. Pero ang ending biya man siya. Ayaw po kita kalibangbang pre. Ay, libangbang de. Kalibangbang pre. Mo lang gingon. So ayun na. Ayun lang pre. Undangin na mo kay talawa ang ending oh. Dito kay pa sa Picas mo padulong pre. Wala gyapon Di ka. tanawa pre di. Ang iyang uya mo nagkisa akong ito ganito pre. Nabali na po pre. Ayun na lagi. Kalimtin na pre. Ayun na kalimtin na. Ayun Limtanan na ako pre. Ayun. Kalimtin na. Limtanan ako to pre. May klaro tong bayhana pre. Lagi mo gali. Tanaw kita ka sa silbo nga sisilag uban. Ayun. Nakikakadunggan pre. Ayun. Ay, basig ka itong mamalitag utan, pre. Ayun, ay bahog. May bahog din. Ma'am, malay ba? Lo. Pre. Si Lydia, pre. Ha? Ay, wala siya din eh. Lydia, wala siya din eh. Pahawa. Ayaw. Nanasaka. Ayun ako lang nung wala ka din eh. Ayaw, pre. Wala siya. Ayaw. Wala siya. Lydia. Joshua, ka wala. Wala lagi na doon eh. Lydia. Na ako din eh. Lydia. Ingon si mami ko, wala ka. Samok pag ini mo, pre. Hanap po ka, pre. Sayang ka, pre. Hala ka, pre. Platanaw giso. Hala ka, pre. Ito giso, pre. Nipisas yung gisol, pre. Uy. Kita na kailangan. Kita na kailangan, pre. Pre. Langit, pre. Pre, minaog sa ko, pre. Pre, nabitoon, pre. Pre, mapababoy-baboy sa ko, pre. Sa dito ko, pre. Pababoy-baboy sa ko sila. Sige, pre, sige. Ayan, pababoy ka sila. Ayaw tabo niya. Pre, asa ka, pre. Alisotso naman. Ayaw, Pre, asa ka, pre. Pre. Ayaw pagbabag sa bangaga kay mong lubot ayaw mong kakita. Klaro kay kagit-git, pre. Der ka, pre. O saman mo sa ka ko diri. Naog na, pre. Ano